Di na ako magdugay tayo kay manuroy para ba ka na eh. Halaw, wala jud ko na. Wa pa ka sinsilyo day. Wala. Ang tinuod day imuhan ning sa kalibo, palipay na ko nimo. Ha? Salamat kay pasalamat sa Ginoo tay ha. Oo, salamat sa inyong pagtabang sa Daghang salamat unta makatabang na tay gamay ra man ginakakwarta ko tay. Sige lang, okay ra. Bulahan na ang tao nga makainano panalangin sa Dios. Ay. May buntag gusto mo na ice cream? Oh, Palit mi tay be. Dari tay kay bakilid man tay. Oh. Nagpila pa na tay. na yutso na ikinsi tinitik. Ang uban lagi nagbike-bike man lagi, nagmotor. Ako dito magbike kay ano man dili kasulod ng balay nga magbitik. Aw, dili nimo maadto ang balay-balay gino. Oh, dili na to, balay-balay man yan. Unsa ning lugar dito sakop na sindangan? Oh, sakop sila nga ang unahan ani balok. Nahanay mo tinitik o katong-katong to. Kana. Ah, may tagutso ana. Ano? Kanang pinipig lang tayo duha. Doon lang sindangan dari tay. Ang sindangan layo pa. Layo-layo pa sindangan. Oh, layo pang sindangan. Clear mo ano? Baklay abot man ko sa kunani siya yan. Abot kasi street sentro siya yan. Oh, Baklay ra? oh, dito sa merkado. Dayon, humandia, kulayo. Layo apod pila po halinon din mo ana og mahurot na. Oh, na pro ko ginan siya nga dos kapin. Agwan ta take food man ta. Mao ra gyud ang pangita tay. Oh, mora yun ni ako pangita. Mora yun po ni ako pangita. Layo ang sa ayan ah. Nahinay lang. Kay nama po yung palit dari na ano? Oh, Mao ra pangita mo na dugay ang kanya. dugay na ko ni. Dugay mo kay katanyo. Ano luk-luk ana pasan-pasan ra bugat biya. Oh, naanad naman ko ni. Ay na ka. May akong kinabuhi ka. Dugo ko pindot sa nena, dagko ka to siya niya. Ah, sa una sa bata pa ka nagtitinda na ka. Oh, sige na ko tinda no. Ah, naanad jud ka ng Oh, suri-suri lang. oh, naanad na ko ni hantol nga ni edad ko sa 64, senior na ko mo lang hapon. Tami sa ba? Nya di na ako magdugay tay kay manuroy para ba ka na eh. Oo. Halaw, wala jud ko na. Wa pa ka sinsilyo day. Wala. Akong halin oh. Pila pa may halin din nimo? Oh, simple kape. Amo pa pagkuan nimo day? Oh, mo pa starting. Nahurot na ra ba ning pinipig. Ang tinuod day imuhan ning sa kalibo, palipay na ko nimo. Ha? Salamat kay pasalamat sa Ginoo tay ha. Oo, Gamay ra man ginang kortate unta makatabang ha. Makatabang ra na. Salamat kay tay, pasalamat sa Ginoo ha. Oo, lagi. Dili man ako kaya pakyaw ni tay kay di man pud ko kwartahan. Ang importante nga matagahan ka na ko gamay pahalipay karon ha. Dayon, daghang salamat. Ah. Thank you sa inyo. Salamat kay tay, oo, salamat. Unyang gabi may na lang makadala po kag sudan ha sa masawa ha. Oo. Daghang salamat ninyo. Oh, salamat po kayo. Salamat po kay tay. Unsay tuod pangalan nimo tay? Rogelio Mamawan. Sige tay, salamat kayo ha. Dayon, daghang salamat sa inyong pagtabang sa Daghang salamat unta makatabang na tay gamay ra man ginakakwarta ko tay pero sige lang, okay ra. Bulahan na ang tao nga makainano panalangin sa Dios nga kita ang atong pagsuri sa pagkatao. Wala tayo sami sa sindangan. Daghang salamat. Daghang salamat tay. Ako tay bilib kay ko nimo tay kay ang importante mo tay di ta magbuhat og dautan ba. Ang uban karon mangawat aron makakwarta pakaon sa pamilya. Bati kay paminahon. Ngani nga kuan. Saludo kay kuan tay. Daghang salamat. Punin inyo nagtagsa mo. Okay ra tay kay muadto na pud mi karon. Salamat kayo, ha? Tay, amping tay, amping. Lagsara ko niyo makakita. Sige lang tay, pasalamat sa Ginoo nga nagkita ta diri ha. Salamat kayo. Amping tay, amping. Sige tay.